sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala, among mga suki ug mga pinalangga nga tigpaminaw dinhi sa tulumanon. Kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kay sumahigala. Inyong higala Brother Libe Labos. So nagbinugtong pataron diri sa studio, wala pa maabot ni ato makaubanan. So welcome kamo higala sa ato nga programa. O pwede mong maka-text nga rin nato sa atong cell number sa 0926-8869-758. Pwede sa mong padalag mensahe sa ato nga live higala sa atong Facebook, no? Aron ato ning mabasa, i-search lang niyo sa inyong Facebook ang DYCM Bugo Adventist, no? DYCM Bugo Adventist, inyong makita ang ato nga programa. Palihog lang sab atong ipahinumdum sa kanunay nga atong i-share nga to sa mga friend ang atong programa para sa sila higala mag-bless po sila pinaagi sa ilang pagpaminaw o paglantaw sa ato nga tulumanon, no? Sa kini ang maayong balita. Okay, atong pangumusta atong tanan nga mga kahigalaan kutob sa naminaw karon o naglantaw sa atong programa. Atong gina-welcome ang tanan og nagapanghinaot ta higala nga karong buntaga, mga pakig-uban mo nako dinhi sa tulumanon sa kini ang maayong balita. So pwede mo makapadangat na og mensahe namoy mga birthday greetings nga to sa inyong mga friend, inyong mga kaigsunan. So ato nang gina-welcome mga higala kay aron ato nang mapadangat pod ngadto sa ato makahigalaan nga naminaw sa no inyong maminahal sa kinabuhi nga inyong gipadalhan sa inyong mensahe. Okay, ato ta sa pagpadusunahan maminaw usa ta higala og
awit no ni awit nga atong idalit alang kanatong tanan nini nga kabuntagon nga mga kahigalan atong nagapaminaw sa ato nga tulumanon. Okay. Ato itong tanawon pagkitaon to higala, okay? Ang panahon na karon jutay na lang, bisan asa ka mulingi, kataragnan ang makit-an. Gutom gubat o kanatay, bagyo lidog o tsunami, mga ilhanan nga doon ang katapusan. Kung makita na ninyo kining tanan,
Si Jesus nagingon kanato karon nga siya mao ang dalan, siya usab mao ang kamatuoran, lumalalang ang iyang kaslubuan. Dili ang dalan nga masigpit, kay kini may kampi sa unahan.
kusog kanako kalipay o talumpanan walang abot man ang problema walay may kapahimulan walay maika-kumpara sa imong gugma unsa man kalayo ang langit kung alang sa tanan muluhod ako sa tiilan mo pagsimba kanimo Diyos unsa man kalayo ang langit kung para sa tanan ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, kung alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo pagsimba kanimo Diyos unsa man kalayo ang langit kung alang sa tanan ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Okay, padayon tahigala nga to sunahan. Minaw gyapon ta og awit no. Ato ning tanaw ning mga awit dinhi nga atong i-play o para gyud nato nga tanan mahigala karon buntaga isip in pagsugod sa ato nga programa minaw tag mga alawiton bahin sa Ginoo. So sa gihapon nag-inusara gihapon ta dinhi sa ato nga tulumanon. Diyos, ani ako nagatuon diha kanimo
tapos ka pasalamatan. Diyos, pasalupa ako sa akong mga kasaypanan. Kay ikaw lamang ang akong katapanan. Wala'y langit kundi ikaw lang. Salamat, O Diyos, sa tugma mo may kinutupan. Ikaw lamang ang amayang pasalamatan. Sa tugma mo, tapos pa sa kalibutan. Ihalad mo ang akong kinabuhi. Kanimo ako mag-aawit, magadaig ko, magasimba. Tungod kay tapos ka, tapos ka, tapos ka pasalamatan. Salamat, O Diyos, sa tugma mo may kinutupan. Ikaw lamang ang amayang pasalamatan. Sa tugma mo, takbo pa sa kalibutan. Ihalad ko ang akong kinabuhi. Kanimo ako mag-aawit, magadaig ko, magasimba. Tungod kay tapos ka, tapos ka, tapos ka Umaga pa lang, nagtatrabaho na agad si Tita Eileen. Okay, so atong gina-welcome na atong mga kahigalaan karon, amoy mga mensahe nga ikapadangat. So mahimo nga inyo nang ipadangat mahigala aron ato na nga mabasa no samtang nagapadayon ta dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita.
Jesus. Salamat, O Jesus, sa pag-igugma mo. Sa matag higayon, matinod-anod ka. Ang kinabuhi ko, ihalad ka nimo. Ako pa mo, O Diyos, kinabuhi ko. Sa daghang panahon sa Diyos kay gitawan, apan wala gayud kami tekan. Gibadlong gitambagan ka, wala lang nimo pagtagda. May adlaw unya magpasol ka. Pero ikaw lang sa Diyos mo balik ka. Kalibasing puno wala ka na. Hayaan kay may panahon pa. Kay kunog magkata o lahin na. Si Jesus lang ang akong mahalon. Si Jesus lang ang akong higunaon. Ay diha kaniya maangkong tang kalipay. Kay diha kaniya may kinabuhi dayon kaniya. May kinabuhi dayon.
Okay, padayon tahigala nga to sa nahano, atong itunol ang atong mga maniton nga mga pagpangumusta sa atong tanang mga pinalanggad tigpaminaw diha sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. Good morning mong tanan, welcome sa atong programa. Atong mga viewers di sa Masbate, ato sang gina-welcome mga tigpaminaw natong mga viewers dito sa probinsya sa Biliran, no? Ato sa gihapon gina-welcome o niya mga pinalangga naton tigpaminaw dinhi sa probinsya sa Leyte, kutob dias naminaw og naglantaw sa atong programa karon. Singkasing mo namo nga gina-welcome sa atong tulumanon o niya atong mga kahigalaan sad nga naminaw diri karon sa isla sa Camotes. O atong tanang mga viewers, no? Welcome kamo sa atong programa. Makahimo mo higala sa pag-participate karong buntaga sa ato nga tulumanon sa kini ang mayang balita na may mga importanteng pangutana o na may mga dugang hunahuna, dugang tubag ato na gina-welcome sa atong programa. O ni atong tanan nga mga pinalangga nga naminaw diri sad sa isla sa Bantayan. Good morning sa tanang taga-Bantayan nga naminaw, Madridijos, Bantayan og sa Santa Fe, no? Welcome kamong tanan sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya ato sa denggi pasalamatan ang atong makahigalaan nga nining mga dapit nga atong gika-mention nga nagagamit og mga sound system, no? Among gipasalamatan mahigalan to Biliran diri sa probinsya sa Leyte. O na diri sa isla sa Camotes, labi na ni Brother Tato Sotelo. Salamat sa imong trompa na slower kagkagan, Brother Tato. O niya sa Bantayan, apod kang Brother Eliseo Cordoba. O niya kang Brother Cotijo. O niya diri sad sa isla sa Lipayran kang Brother Lucernas. O niya Brother Lot Bilabili diri sa Ukoy. O uban pa dihang mga kahigalaan nato nagamit ang mga sound system. So atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Good morning sa tanang taga isla sa Kinatarkan. Dirisan sa isla sa Hibitngil. Isla sa mga kahigalaan nato sa isla silang tagaan. Diya sa Malapasco Island o sa Carnasa, no? Kutob diya sa Taminaw o naglantaw sa itong programa. Welcome sa ato nga tulumanon. O niya atong mga kahigalaan sad nga naminaw din sa mainland Cebu, tungod kay daghan-daghan nga mga dapit nga maabot kini atong broadcast, no? Lapad-lapad mo kuning abutan ng atong broadcast. Nag-anam na yung kalapad tibok kalibutan ang makuha tungod sa Facebook Live. O niya atong mga kahigalaan diya karon sa mga kabukiran sa Balanban, diya sa Tuburan. O nabisan pa man istabuilan atong gina-welcome kutob dias naminaw sa radio og naglantaw sa Facebook nato ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. O ni atong mga kahigalaan sa dias Kalumbangan, dias Olivo, welcome dias Dalid. O ni mga kaigsunan to makigalaan diri sad sa diri sa Gimpilakan, no? Maayong buntag sa atong tanang makaigsunan diha sa Gimpilakan. Good morning sa ni Brother Maning Masbang. May buntag ni mo Brother Maning, uban siyang family. Na ni Brother Pipi Orsabia. May buntag ni mo Brother Pipi. O ni ato mga tigpaminaw sa dito karon sa Katmon. Diya sa Carmen. Sila si Brother Kanyate. O niya sila si Brother ato sang gipangutanas Brother. Ato sang pangumusta karon si Brother Mario Alquizar nila Sir Jerome Patagnan diya sa Danau City. May buntag din tanan. O diya mga kaigsunan to kahigalaan sa makabukiran diya sa Katmon o diya sa Sugod, no? Welcome ko sa atong programa. Bisan pa man diri sa Bourbon karon. May buntag sa tanang taga Bourbon. Diya sa Lao, diya sa Poblasyon. O diya bisan pa man diri sa Bundo o sa San Jose. Good morning sa tanan. Ato din pasalamatan sad si Brother Rodrigo Villamor sa iya pod nga sound system ay gamit sa San Jose og mga silingan nga nagapamati karon. Good morning sa Brother Rolando dia Villamor.
ngadto nila ni Brother Rodesendo o ni Brother Pipito. Mayang buntag din tanan dia, welcome sa atong programa. Mga tigpaminaw sad nato diri karon sa Lamak, no? Lamak Tabugon, ngadto sa mga Jordan family, ano mga Nano family, mga pamilya sa mga Ilar Cusa diha sa Managasi, mga pamilya sa mga Romagos, ano nila ni Sister Erenia Soliano, ano sa tapong new baptized member na kagahapon si Brother Ernesto Saladaga. Mayang buntag ni Brother Saladaga diya sa Managasi. O niya ato mga tigpaminaw diya karon sa Tabugon, atong ginawelcome no ang tanang taga Tabugon, sa si Brother John Labitania family, Sister Remedios Monteliano, Sister Dilma, o iyang family. O niya, kumusta sad sila ni atong mga tigpaminaw diya sa lungsod sa Tabugon, bisan pa man diri karon sa Kadwawan, no? Mahimbintag sa tanang Kadwawan nga naminaw karon. Pasalamatan to si Brother Bean Istor sa iyang sound system diya sa Mahayahay. O niya tanan nga taga Kadwawan diya sa Eden Care Group, no? Good morning ninyong tanan. Niya, kumusta sad ang mga Arrogante family, mga Risoor, ngadto sa mga pamilya sa mga Corralde. Good morning. Good morning sa mga Agua family, mga Alikos, mga Maluluyon family, ngadto sad sa mga Puentes, mga Alconten family, atong gina-welcome ang tanan, ngadto sa mga Tirana family, niya atong gina-welcome sad ang atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw diri sa barangay sa Libho, no? Atong pasalamatan Sir Linda Kamay, Brother Lito Ermac sa ilang mga sound system diya naglanog-lanog. Tanang Tagalibho, welcome. O niya atong tanan nga mga silingan, mga kaparintihan ato maigsoon diya sa Mabuli, welcome kamo sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya diri sa Kinawahan mga higala, ato sanggi pasalamatan atong mga kahigalaan diya nagamit o mga sound system. As Brother Bernel Katakes, o niya diri po sunahan kang Brother Christian Vistar, o niya diri sa Panggamay napod kang Brother Ani Preselias. O niya mga silingan, mga higala nato mga igsunan nga nagapamati sa lanog sa mga trumpa na dapita, welcome kamo higala sa atong tulumanon. Mga suki natong naminaw diya sa Kinawahan, good morning sa mga kaayon pamilya ng Sir Maridel, nila ni Brother Dick, Brother Arnel, welcome sa itong programa. Brother Rino, ngadto lang Sister Norlin, uban siyang sister, ilang mga pamilya, mga Rosiliosa pamilya dia, welcome sa itong programa. O niya, tanan nga naminaw sa Dris Busugo, no? Labi na dia sa mga pamilya sa mga Sumalinog, na Sister Rose Sumalinog, uban siyang sister, ilang papa dia karon. Niya, may isang buntag sa itong mahigala diri sa Lambusan, atong gina-welcome ang tanang taga Lambusan, labi na sa mga Frasco family, mga Buyuse, mga Alumihok family, tanan nga naminaw diya sa Lambusan, welcome. Mga pamilya sa mga Magdadaro, o niya bisag pa man diri karos Tambungon, atong gina-welcome ang tanang taga Tambungon. O niya ato siyang gipahinunduman ang atong mga kahigalaan o makaigsunan diya sa Tambungon, nga kung pananglit higala manginahanglan mo og mga pisa sa motor o mga motor parts, ayaw mo kalimot sa pag-anha, pagduol sa Advent motor parts, no? Nga naa ka na nahimutang sa atbang yun sa public market sa Tambungon, kilid sa highway, ang Advent motor parts, gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Florida o Rime Sigarino. Abli na sila gikan sa adlong Domingo hangtod sa adlong Bernes. Good morning sa atong tanan nga mga tigpaminaw diri karon sa Anapog. Good morning sa tanang taga Anapog. Good morning sa ni Brother Norland Pagaldia. Good morning bro. Uban siyang family. May isang buntag ngadto ng Brother Elvis Peritos Desmanyo. Uban siyang family. Mga Peritos family diya. Ng Brother Zidel
Ani ang atosad sa Dias Bangkasan kang Brother George Luna, ang barangay captain sa Lambusan. So welcome tanan di taga Lambusan. Atong mga kaigsunan. Bangkasan, barangay Bangkasan. O ni atong mga suki nga naminaw diri karon sa barangay sa Look no, tanan nga taga Look. Good morning, labi na Dios mga Lopez family. Always gina nagsunod ngadtos mga pamilya sa mga Vargas, mga Ibanez family. Tanan dia mga Lastimoso family. O ni atong mga suking naminaw Dios diagi sa sentro sa San Romeo, labi na Dios mga Samson family, mga Monteroyo atong gina-welcome. O ni ngadto sa mga Susun family, mga Likigan, mga Larga family, Kabatanya, mga Layon family diya sa Argawanon. Kumusta sa dang mga Anciano family, ngadto sa mga pamilya sa mga Muraka, ug uban pa natong mga pinalanggang naminaw diya karon sa Patag, San Romeo, ug diya sa Punta Hagnaya, mayong buntag. Sa tanan na lang nga taga Sanrem, welcome ka mahigala sa atong programa. O niadto ta sa Danbantayan, daghan po tayong mga suking naminaw sa Danbantayan. Welcome ang tanang taga Danbantayan nga naminaw sa atong programa. Diya sa Maya, good morning sa mga Dihito family. Atong gina-welcome sa atong programa. O niya, kumusta og maayong buntag sab sa mga Punay family, mga Miralles diha sa Lanao. O niya, mga Moralde family. Atos mga Ulfan family diya, welcome sa atong programa. Pasalamatan sa nato si Brother Punay diha sa Talisay sa iyang sound system always tagatingog. Niya tanan nato diyang mga pads, mga mads, mga bud, mga sis, mga friend atong gina-welcome no. Niya good morning diha sa Kumbado, sa mga Rosalihos family, mga Puyot, mga Pioneers family diha. Niya good morning sad sa ni Esther Los diha karon sa Kumbado. O nanipad sa Dubing Bunukan o iyang tubok family mayang buntag. Tanan nga taga Danbantayan diya sa Paypay, sa Nazareth, sa Bakhawan, welcome kamigala sa atong tulumanon sa kini ang mayang balita. Deres kawit no mayang buntag. Deres mahawak bisan pa man sa Antipolo, Midilin. Atong gina-welcome diyan tanan natong makaigalan o makaigsunan. Kumusta ang tanang taga daang lungsod, Midilin, labi na diya sa Magolimas og mga De La Cruz family. Ang Brother Edwin Golimas, yan lang Brother Edic diya karon may puntag nimo po. Oban siyang family. O niya tanan nga naminaw usab diri sa proper yun sa lungsod sa Midilin. Labi na sa municipal councilor si Brother Raymond Olivar, may puntag nimo konsehal. O niya ngadto sa mga Langgido family lan John Michael 5, may puntag nimo dong. O ngadto lang Brother Felipe Solira, niya tanan diyang naminaw no sa Lamintak Norte, mayang buntag. Bisan pa man diya 108 karon Midilin. Ato sang tunol ang pagpasalamat ni Brother Terbo Pubadora sa iyang trumpa nga nagtingog. Tanan nga taga 108, mga brad og sis na to, mga friends there, welcome. Good morning sa mga Malinaw family. Onya diya sa Hagon, atong gi-welcome ang tanan. Onya din sa Bugo City, Higala, daghan sa tag mga suki nga naminaw karon dinhi. Onya diya sa Binabag, labi na diya sa mga Bersero family, maayong buntag, mga Gabiane. Onya nga sa mga Olingay family. Good morning Lancer Ami, ikot diya sa San Antonio, lang Brother Lino, Sir Perla. Lang Brother Elmer Lacerna and family diya sa Takop. Onya ato mga tigpaminaw usab diri sa Anunang Sur o sa Norte, tanan nga tagalapas nga nagsunod o diya sa Kabangkalan, maayong buntag na Brother Chris di ay Tirol diya sa Gimbikta no, maayong buntag na ubo o Bansong family. O ni ato sang pasalamatan Sir Isagani Aratsya, ang atong retired Scout Ranger diya sa Kabangkalan karon, maayong buntag nimo sir. O salamat sa imong sound system diya nagdanog-danog sa Kabangkalan. Niya good morning sa tanang mga Lipaw family nga nagpaminawan. Ani ato sang gipangumusta ang mga pamilyas mga Bisabilia, ilang Brother Alan, o ni Lanster
Bisabilia, mayang buntag noon. Lang Brother Joseph Kimno o tibuok mga Kimno family diha sa Baas. O niya ngadto sad sa mga Sino family, lang Brother Joel Sino o siyang tibuok family. O niya good morning sa nila ni Brother Orsal diha sa Brother Pipi diha sa barangay sa Dakit. Good morning sa tanang taga-Dakit, mga pamilyas, mga derder nga always good nagasunod sa atong programa. O ni ato mga suking naminaw diya karon sa Libertad, diya sa Udlot, bisa pa mas marangog sa tanang taga-tagasa. O niya, congratulations po sa mga kaigsunan to sa tagasa nga gahapon sa nabaptize, no? O niya, ato na i-congrats, no, ang tanan nga nagdawat sa baptism kagahapong adlaw nga naiminsay gikan sa atong district pastor din sa maong area nga dunay 82 kabuok ang nabaptize kagahapon diya sa San Remigio. Agi o pagtinabangay sa makaigsuunan dinhi sa 5 ka distrito o sa atong mga leaders, no? O sa ato sad nga mamumulong sa matag gabi nga tundes nga sa Mega Crusade si Pastor Edwin Golfan. So salamat ko Pastor. O sa tanang makaigsunan doon effort alang sa pagsuportar sa buhat sa Ginoo. So congratulations sa tanan nga 82 nga midawat pinaagi sa baptism. Hinaot pa ang Ginoo magpanalangin sa inyong bag-o nga pagtuo diha kang Ginoo nga sa Kristo. Okay, atong na-welcome atong makigalaan sa biya karon sa Sipon, bisan pa man diri sa Upper na Ilon, diya Simbayawan og sa Panabilan. Welcome ang tanan to makigalaan nga naminaw karon, mga kaigsunan nato diya. O niya atong mga tigpaminaw sa dinhi sa Bugo, no? May buntag sa tanang taga Bugo. Dinhi sa sentro gyud sa syudad. Mayong buntag ng tanan. O niya atong gipahinuduman ang atong mga kahigalaan nga kun pananglit mga higala doon na mo plano nga magpabuhat ba mo og mga window grills, mga sliding doors ba, mga mga gate ba, o niya mga roll up ba, o uban pang estilo. Among i-recommendar din higala doon ninyo ang Jurits roll up services na nahimutang sa Panabilan na Ilon, Bugo City, Cebu. Panag-iya ka respecto ayon Ritzel o Judito Malihong. So sa na ninyong doon kay dako mo na ilang shop diha niya open na sila gikan sa Domingo kutob sa adlong Bernes. O ni ato mga tigpaminaw sa dinhi sa Northern Cebu sa gihapon atong gipahinuduman kadto magkigalaan nato nga doon na problema sa pananaw, no? Usay magkahanap-hanap na atong pananaw, gusto tang mutanaw klarog tinaw kay kining atong mata bintana mo gusto lawas doon na gani na matikdan diferensya higala ay mo paglangan doolan ninyo ang Icons Optical Clinic. Ang Icons Optical Clinic naa ka na nahimutang sa karaan nga katon diha pa ang landbang sa una at bang ana makita nimo ang Icons Optical Clinic nga gipanag-iya ka na nila ni Dr. Conila Villovitania o niya abri na sila anapo na sila branch mga higala sa San Remigio kilid sa highway at bang sa Prince, no? Tanawalan nyo na pangita ang Icons Optical Clinic. Computerized na ang ilang pag-check up sa atong pananaw o niya abri na sila gikan sa adlawng Domingo kutob na pod sa adlaw nga Bernes. O Sabado sirado na sila. So ay mo pagdugay higalag sa matikdan nyo doon problema inyong pananaw, pa-check up din mo aron dili magkadako ang problema. Okay, padayon ta mga higala atong ipangumusta di ay no ang mga pamilyas, mga pamilara o niya ngadto sa mga pamilyas, mga makipig. Welcome sa itong programa niya. Kumusta ni Brother Andy Nobalbo? May buntag nimo o sa tanan nga taga Don Pedro dinesad sa Pulambato, tanan taga Taytayan
o uban pang mga dapit kutob sa naminaw karong buntaga, amo kamong gina-welcome sa pagpakig-uban mahigala. Sa di pa ko mabasa sa mga mensahe nga ato nakita sa screen, ni ana si Brother John, itunol ko mo kaniya higala alang dugang pagpangumusta kaninyo karong buntaga. Brother John. Okay na din, salamat na Brother Libe. Well, mga igala, welcome din sa ating programa Sunday morning. Kini ang maayong balita sa gihapon, amo ipabati o gitulong sa inyo ang usa ka malipayon o mainiton kayo na mga pagpasalamat sa inyong kananayon na pagsunod din ato ng programa. Busa bisan si kinsa nga nagapanina karon og sanding dapita nga buti itong sibya nga naminaw sa atong programa. Welcome and good morning. Okay, di ta maglangay higala. Ato tas pagbasa no. Niya ni asa nakig-uban Sister Tita Alcuino. Abot-asa na karon Sister. Siya good morning ninyo tanan diha. So may buntag Sister Tita. Niya ato na ning pangbasahon mga higala ang mga mensahe ato nakita dinhi. Niya si Loida Agdalapis Tumakas. Nanukad di kinigikan sa Iloilo City. Good morning, Kuya Levi, watching from Adventist Academy, Iloilo. So, salamat kayo, ma'am, sa inyong pagtanaw. Kauban ni Brother Rowell at Tumakas. Okay, ni apod si Rosalind Lane Laurinte. Iyang mensahe, maayong buntag, Brother Lev, naglantaw miron diri sa balay sa Kabintan, Ormoc. Kino salamat Sister Rosalind o gatos mo Laurente pamilig uban pa nato makisunan diya nga naglantaw sa atong programa karon. Anya niya po si Dr. Konkon Lubitania. Ang iya pong mensahe, good morning Kuya Liv and company. I-greet nako si Mrs. Celine Lubitania. A happy birthday. Salamat. Oy, birthday dero ni Doktora. Happy birthday Happy birthday din mo. Nandot na si Dr. Sad makalimot sa inyong birthday. Ang kaming iyo duwa lang ni kabaw nga imo din birthday. Happy birthday. God bless you more. Okay, dentist na po ni si Dr. Lane Lubitania. Kinuraba sila usan sa tagaag certificate, Brother John, sa ilang pag-participate sa atong mega crusade. Sa Dr. Konkon Lubitania, kaya nag-lecture po na sila sa about sa health, Brother John. Naitawad mo na about gospel, ilagin na nga linya. Nahatop na kay ako man murag namana ni nila nga pagbati nga ni Dr. Consor Lubitania. Salamat kayo Dok sa mga participation nyo. Bisan sa kabisi sa inyong mga kakanaan naman lagi mo yung mga panginabuhi pero dili na babag na agihapon sa inyo ang panahon sa paghatag alang sa buhat sa Ginoo. Ano sila nga, nadasig sila mayo, sukad na ito sa sugod na Brother John lang participate. Kagitagahan ito na higayon, gikan sa tagasa, pag-lecture, nakita man nga epektibo, so na-continue, antod karon kauban sa ni P.O.T. Warren Kugal, doon na po yung kagabi siyang lecture niya atol sa Amiga Crusade. Warren, thank you sa inyong participation sa buhat. God bless. Okay, ato ning tanawon sonahan ni apod si Dongbab Ritoya. Ang gwapo niya sa Tuburan, Brother John. Maayong buntag ni Dongbab, yung siya ni good morning Dong Lipi. Kanya niya ay heart nga gikugos sa usa ka chicks. Kanya niya ni pagin siya mensahe, good morning pod diha Dong John. Happy watching. Salamat. Happy watching from Manga, Tuburan, Cebu. Dagan siguro ning mangga gidi ba dyan? Nindot sa klase ng mangga rin, mga ginang mangga rin sa inyo, pada ilamin ng libi. Okay niya po si Brother Eulalio Tikson sa Bantayan. Good morning, Brother Lib. Watching from Lipata Church. Kalayo na abot kang Lipata diha, Brother Eulalio Tikson. Niya po si Brother Ronilo Itang. Maayong buntag, Brother John, Kuya Libby, og sa tanang makaigsunan nga naminaw karon. God bless. May buntag din mo sa Saudi Arabia, Brother Ronilo.
Okay, ato pa ning tanaw ning uban nga mensahe. Mga kahigalaan nato nga naglantaw karon. Ato ning tan-awon mga higala. Kiniya si Ma'am Nisabel Villaganas de Cesario. Ani ato pong nakita din si Brother Virgilio Patindol Rivera. Brother Virgil, may buntag nimo. Sila si Brother John Magdadaro. Good morning, Brother John. Niapod si Brother Ronaldo Abragat. Nakiguban sa nato. Brother John Moses Rosalihos Puyot. Nasad si Brother Ronelo Itang, General de la Piña Amistoso. Niasad si Kristen Bacos Alikigan, Rosalyn Laurente, niapod si Dong Sami Koiba, nani sa Sayaw, Bantayan. O niasad si Ma'am Shirley Fuentes Alconten, Bayan. niapod si Juliet Atok Macabulos Abanes, Loida Agdalapis Tumakas, niapod si Michelle Berosel. Nakita sa nato ni si Panganiban Noe Calib. Niasad si Ginalyn Lumuntad, Projen Buhawi, Babritoya, o niapod si Johnny Serenio. Mao ni ato mga nakita karong buntaga, mahinaot mahigala nga atong i-share no atos nga friend ang atong programa. Dali ra man ang pagpitik higala pag-share para nga daghan ang mabless sa pulong sa Ginoo nga atong pagahisgutan nining sayo sa kabuntagon. So sublion nako higala, welcome ang tanan sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, sa dili pa ta mo adtos pagbasa sa pangutana nga atong tagdon karon, niya usang awit higala atong idalin. Unsay makahugas sa atong kalapasan, o makahimong hingpit sa iya atupangan, kundi ang dugo ni Jesus lamang. Pagkabililhon sa giula niyang dugo, nga nakahugas kanato. Kapasayloan atong naangkot tungod sa dugo niyang pinilhon. Alang sa katupsanan sa atong kalapasan, dugo ni Jesus lamang ang makahugas nga giula niya dito sa krus. Pagkabililhon sa giula niyang dugo, nga
kaluwasan atong naangkon tungod sa dugo niyang binilhon. Pagkabinilhon sa giulan niyang dugo nga nakahugas kanato. Kapasaylohan atong naangkon tungod sa dugo niyang binilhon. Tungod sa dugo niyang binilhon. Okay, Brother John. Mga ampo kita mga igala, mahigong maon og dalang pana na mga Diyos na sa tronos kita sa mga langit. Salamat sa inyo dako nga gugma ug kaluoy sa matag usa ka namo. Panalangin kini nga programa na mahimo kining agianan Ginoo sa paghangop ug pag-ila sa kayag sa kaluwasan ang mga paminaw pagkamaiha sila. Landagi ug yahi ang ilang masalabutan sa punong nilang na punong nimo nga ilang madungog ug unta maghatod kanila sa gugma sa pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Ipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo ang among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, ato na tahigala sa pagbasa sa pangutana nga ato nga tagdon karon. Okay, ato ni tanawon. Good day mga brad, naalang ko'y gustong malaman. Naaba mo'y ikapamatuod anang inyong pagtulunan bahin anang tulo ka persona sa pagka-Dios kay sa amo amahan raman ang nag-inusarang Dios. Si Jesucristo tao raman og ang Holy Spirit dili mana Dios. Sa amo na ang sa inyo unsa man gikan kang tunyo. Okay, muni pangutana nga atong tagdon karon nga kabuntagon no kung naamoy mga dugang tubag di higala amo nang paabuton. Mahimong i-text ninyo sa among number ni Brother John. Ang akong cell number 0926886958. Wanya pwede sabong ari mo message sigala sa ato nga Facebook no aron ato nang mabasa ang inyong participation. Wanya ako trog basa para maka-catch up mo sa pangutana nga atong tagdon karon. Ingon ini nga good day mga brad, naalang ko'y gustong malaman. Naaba mo'y ikapamatuod anang inyong pagtulunan bahin anang tulo ka persona sa pagka-Dios kay sa amo amahan raman ang nag-inusarang Dios si Jesucristo tao raman og ang Holy Spirit dili mana Dios sa amo na ang sa inyo unsa man. Kay mo na'y pangutana higala manginaota nga alang sa nangutana o sa makigalaan nato nga dunay sulusamang baruganan sa maani nga mahayagan ta karong buntaga pinaagi sa mga pulong sa Dios nga atong ihatag no agig tubag sa pangutana nga gipadangat ini. Manahigalag na amoy pangutana diha. So i-text sa among number ni Brother John or dinhi sa atong Facebook aron ato nang matagaan o diag panahon maabot ang panahon nga ininusad nga pangutana maoy ato nga pagatagdon. So unang mutubag si Brother John anya ako ning tapuson mahigala. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby o salamat sa daning nangutana. Ang tinuod pagkasulti nahimo kining ingnon nato kontrobersiya sa panghuna-huna o pagsabot sa daghan natong mga kaigsuonan mahitungod ni ining tulo ka persona sa usa lamang kapag ka Dios.
Ang pangutana, duna ba mo'y prueba ni anang inyohang pagtulunan? Yes, duna. Atong kagabi ato na gani tong gihisgutan. Sumala sa gihisgutan sa Henesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Sa Henesis 1:2, ug ang Espiritu sa Dios nagalihok diha ibabaw sa naong sa yuta. Meaning, sa pag-create sa Ginoo nining kalibutan, diha nadaan nag-exist na ang Espiritu. Sa pagbuhat niya sa tao, sumala sa Juan Henesis 1:26, ning ingon ang Ginoo, let us make man in our own image. This is plural form, dili ni siya singular form. Gisabot sa uban nga ang manulunda na, no, dili. Kini kung imong tan-awon nga daan, ang Amahan, Anak ug Espiritu nag-exist na nga daan sa wala pa ma-create ang kalibutan. Juan 17:5 nag-ingon si Kristo, karon Amahan, himayaa ang imong karon Amahan, pasidunggi ang imong anak uban ni anang kadungganan nga imong gihatag kanako kaniadto sa wala pa ang kalibutan. So si Kristo gipasidunggan na daan sa amahan ug nakig-uban siya sa amahan sa wala pa ang kalibutan. Unya kung imong basahon sumala sa The Living Bible sa Juan 1:2 ug 3 nag-ingon, before anything else, before anything else, Christ was existed with God. Diha na siya nga daan sa wala pa ang tanang mga butang uban sa Dios. Tandaan nato kana. So di mo na malimod. Unya ang Henesis kapitulo 18 bersikulo 1 ug 2 nag-ingon, ug nakita ni Abraham si Jehova nga Dios samtang siya nga nagalingkod diha sa iyahang balong-balong sa mabugnaw nga kahoy sa Mamre, ug sa paggihat niya sa iyang mga mata nakita niya ang tutulo ka mga lalaki. Tanawa, nakita niya o sa uno si Jehova nga Dios nakita ni Abraham. Ug unya sa paggihat niya sa iyang mga mata ania karon nakita niya ang tutulo ka mga lalaki. Meaning nga kining tulo ka persona nag-exist na gid ni siya nga daan. Kung imong basahon ang Henesis 11, sa diha nga ang mga tao magbuhat sila og turi Babel, tandaan nato na. Og unya niingon ang Ginoo, ani karon walay makapugong sa ilang panghunahuna busa mga naog kita. Tanawa, mga naog kita og atong lahugayon ang ilang mga sinultian. Sa kanang pulong kita na agyapon ni anay kauban ug gisabot na sa uban nga manulunda na idili nga naman si Kristo ug ang Espiritu diha nang daan nag-exist, wala pa gani ang kalibutan. Kung imong basahon sumala dinhi sa buhat, no, gihisgutan dinhi sa buhat sa diha nga inunta si Ananias ug si Sapira, nga kinini ang si Ananias ug si Sapira, na ingon lang nato pagkasulti ba nga mura ba ni sila og inunta nadani baka ni sila nga nagtan-aw sa mga kaigsuonan, kay ang mga kaigsuonan god na pamaligya sa ilang mga kabtangan ug ang halin ilang itabang sa buhat panos pagbuhat sa mga apostoles, busa nagsaad sila nga og mahalin ang ilang yuta, ilang ihatag ang halin. Pagkadiha na sa salapi, na usab ang huna-huna sa magtiayon si Ananias ug si Sapira, ug unya ilang gikuhaan ug tutulo ka bahin usa lang ilang gihatag. Ug unya si Sapira mo'y unang miadto kang Pedro, milimod man siya. Diha si Sapira namatay. Wa madugay, wa pagani mo abot
ang naglubong sa patayng lawas ni Sapira, niabot si Ananias, nangutan na si Pedro, maura ba gyud to ang halin sa inyong yuta? Ingon siya, maura gyud to. O ingon si Pedro, naunsa ba nga inyo man gayod nga gilimbungan ang Espiritu Santo. O tanawa, unsay gilimbungan ang Espiritu Santo. Og dugang sulti sa ubos nagingon, og dili ang tao mo inyong gilimdan kung dili ang Dios. Tanawa, inyong gilimdan ang Espiritu Santo, dili tao ang gilimdan kung dili ang Dios. So prueba nga ang Espiritu Dios usab. Mo bitaw nga dunay tulo ka persona ang usa lamang ka Dios. Karon may tungod ni anang inyohang gihisgutan nga kinini ang si Kristo tao lang, minugna ra gid na nga mga panghuna-huna og pagtulon ang sawa man na isultis Biblia. Unang-una atong tandaan sa dihang gibautismuhan si Hesus sumala si Hesus 3 dili Hesus Mateo 3:13 atos 17. Si Kristo miadto kang Juan Bautista sa suba sa Jordan ang tuyo sa pagpabautismo. Sa 16 nagingon, og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig ug tan-awa na bukas ang kalangitan ug mikunsad ang espiritu diya si babaw niya ingon og salampati. Tanawa, ang anak gibautismuhan, ang espiritu mikunsad ug unya diya tingog didto sa itaas gikan sa langit nangingon, mao kini ang akong anak nga pinalangga nga kaniya may kalipay ako. So dinhi napakita ang anak, napakita ang amahan, napakita ang espiritu. Mao nga sa Mateo 28:18 ngadto sa 19 ug 20 gihisgutan, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta, busa panglakaw kamo himuan niya mga tinun-an ang tanang kanasuran nga magapangbautismo kanila sa ngalan sa amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. So dinhi nakita na nga gibanggit ang amahan, anak ug espiritu. Doon na ba mo'y prueba sa inyong pagtulunan sigon sa pangutana? Yes, doon na. So klaro na natinaw na mga bahina. Bahin anang inyong hunahuna nga si Kristo dili Dios ug tao lang. Kanang mga panghuna-una og sa Tagalog pa na panis na yan kay nahitabo lang na gihapon maupod na'y panghuna-una ug pagsabot sa mga tao sa unang panahon nga dili mutuo ug dili makadawat nga si Kristo Dios. Kung atong basahon dinhi sumala sa Juan kapitulo 10 versikulo 26 ngadto sa 33 dinhi sa the Word of God. Nagingon dinhi atong basahon sa 10:26 sa Juan ngadto sa 33 nagingon dinhi matod pa dinhi sa mao nga bersikulo. Ingon dinhi, apan dili kami mutuo kanako, busa sa unang panahon naa na gyud nay way pagtuo kang Kristo, busa dili ta matingalan ini karon kay mga moderno kini sila mga taong mulay mga pagtuo diha kang Kristo. Mao man na sa una ingon ni Kristo, apan kamo dili mutuo kanako tungod kay dili kamo kauban sa akong mga karnero. Period. So sa matinaw, sa linaw gayud nga panghuna-una og pagsabot nga kining mga tao nga way pagtuo nga si Kristo Dios dili na kauban sa mga karnero ni Kristo. O muna nga ang Biblia nagsulti, nagsapot sa pagkakarnero apan sulod nila mga lubo nga naman kay dili sila kauban sa karnero ni Kristo. So 27 atong basahon, ang akong mga karnero maminaw kanako, nakaila ako kanila ug nagsunod sila kanako. Gihatagan ko sila kinabuhi nga walay katapusan. Timan igod nga kung tao sa Kristo di mo muila niya nga Dios, ang tao makahimo ba sa paghatag og kinabuhi nga walay katapusan? No. Kinsa may naghatag og kinabuhi ang Dios. Kinsa di ako gihatagan ko sila og kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni gisulti din ni Kristo. Og dili gayud sila mawala, walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Gihatag
gihatag sila kanako sa akong amahan nga gamhanan sa tanan ug wala gayoy makaagaw kaning lagikan sa kamot sa akong amahan. Timaan ninyo nga ang anak na nagpamatuod nga ang amahan dunay kamot, pero kining dili kauban sa mga karniro ni Kristo nagpamatuod nga ang matuod nga Dios o espiritu kuno walay unod ug walay bukog ug dili makita. So kanang tanan napalutaw nga kamaturan sa Biblia. So atong basahon na pod sa 30. Ako ug ang amahan usa lang. Kini siya mga kuan kani kay naa nga mga gisulti kini ni Kristo. Ako ug ang amahan usa lang. O unya sa inyong huna-huna diha kay usa man lang sila. Ingnon gininyong duha nga usara ni sila sa pagka-Dios, lahi lang sa pagka-persona. Sa 17:11 atong basahon sa buhat mo ni gisulti ano huyan 17:11 mo ni ang gisulti dinhi maiingon ini ang gipamulong dinhi sa Juan 10:30 ingon si Kristo o ako ug ang amahan usa lang ang gisulti. Unya nag-ingon dinhi sa 11 atong basahon matod pa dinhi karon mo balik na ako diha kanimo ug dili na ako magpuyo ni ini nga kalibutan apan sila magpabilin pa dinhi o balaan nga amahan pinaagi sa imong gahom nga imong gihatag kanako bantay kini nga mga tao aron silang tanan mahiusa sama nga ikaw ug ako usa lang. Ingon ni ana karon kining mga tao nga di mutuo kang Kristo nga Dios wa mahimuot ining bahina. Atong basahon ni ang Juan Kapitulo 10 versikulo 31 atong basahon ni matud pa dinhi sa mong bersikulo pagkadungog ni adto sa mga Hudiyo nipunot sila pag-usab og mga bato aron batuon siya. Apan niingon si Jesus kanila daghan ang gibuhat ko nga maayo nga kami mismo nakakita nga ugi pabuhat kanako sa amahan. Asa ba niining akong mga gipangbuhat ang nahimong hinungdan nga inyo akong pagabatuon? Mao ang pangutana ni Kristo kanila. Gitubag siya sa mga Hudiyo, dili kami mubato kanimo tungod sa maayo nga buhat, kundi tungod sa imong gisulti batok sa Dios. Unsay gisulti ni Kristo ngadto pas mga Hudiyo? Unsay gisulti sa mga Hudiyo kang Kristo? Unsay wa man ni magbato nimo aron sa imong pagbuhat og maayo, kundi amo kang gibato tungod sa imong gisulti nga pasipala batok sa Dios. Unsa may basihan sa mga Hudiyo nga gihuna-huna man lang si Kristo nagpasipala batok sa Dios? Nagani apan ingon ini nga kung sinusulti nga matupadigit tubag siya sa mga Hudiyo, dili kami mubato kanimo tungod sa maayo nga buhat, kundi tungod sa imong gisulti batok sa Dios. Matupas mga Hudiyo, si Kristo may gisulti batok sa Dios. Nagyon dinhi kay ikaw tao man lang apan nagaingon ka nga ikaw Dios. Ang hinungdan nga ilang batos mga Dios Kristo tungod sa gisulti ni Kristo nga pagpasipala batok sa Dios kay matod pa nila nga ikaw nag-ingon ka nga ikaw tao man lang apan nag-ingon ka nga ikaw Dios. Musa kung imong lang taon kini pag-ayo ug di pa lang gyud ang Hinuon nagsulti naman si Kristo nga kamo dili mutuo kanako kay kamo dili man kauban sa akong mga karniro kana mulutaw gyud na. Busa sa atong kapanahunan karon nga dunay mga moderno nga mga Hudiyo nga nang lutaw pero dili na ikatingala o ikahibulong kay nga naman daan naman na sa unang panahon. Matod pas pangutana kay para namo ang bugtong nga Dios ang amahan man lang si Kristo tao lang. Ako ato kunong tan-awon kini sumala dinhi sa gisgutan sa Kolosas ato din tanaw na ang punto ko diha wala magud tay problema ana god gipangayo na sa inyo makadaghana
ug naabay pruiba ni anang pagtulunan ng tao lang ug dili Dios wa magimo ka pruiba ana unya di mo mauwaw ana nga hangtod ron na booking mo sa mga tao hinuon nga ato ning basahon sumala sa gihisgutan dinhi sa Kolosas kapitulo 2 unya bersikulo 7 unsay gisulti dinhi na dinhi sa kanini ang 9 Kolosas 2:9 ang tinuod di ni ba kakagay tinuod niya ni ang tinuod si Kristo nahimong tao kalom apan bisan pa ni ana siya ang nagapabilin kaniya ang iyang pagka-Diyos. Akong balikan na ang tinuod si Kristo nahimong tao apan bisan pa niini anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Diyos. So Diyos gid ay si Kristo, Diyos gid ang amahan, pero ang inyo ang amahan lang mao ang Diyos dili ang anak. So diha na mo daan na palpak na sipiat na mo. Well, ato lang tugutan apan dili nato uyunan. Arita sa inyong gituohan nga ang amahan kanana ang Diyos sakto man na. Pero moingon na gani mong anak dili Diyos kanana ang butang wa gimoy ika pamatuod niya na. Kung atong basahon dinhi sa Contemporary English Bible sa Yohanan kapitulo 1 bersikulo 8 og 10 nag-ingon dinhi paminawan ninyo but God says about His Son kalom bisan pa karon og kinder na makasabot kay ang mga bata ron pastilan malupig na magani tas mga gagmay bata lang na paggamit ang mga cellphone ug unsaon ang mga gadget pero masabtan ni but God says about His Son apan ang Dios nagaingon may tungod sa iyang anak you are God. Pagkadako bang tamparos ni inis inyong doktrina nga miangkon mo nga ang amahan mo gituhuan o giilan ninyo nga Dios. Unya ang giilan ninyo nga Dios nagpamatuod nga si Kristo Dios. Unya kamo magpalaki-laki mo nga dili mo mutuo. Unya naging about God says about His Son. You are God. Di kuno pamalandungan niyo pag-ayo. Unya nag-ingon sa Jesus. The scriptures also say, in the beginning, Lord, you were the one who laid the foundation of the earth. Kinsa si Kristo, giingon niya kung nga, o Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa kalibutan, sa langit ug sa yuta. Unya nga Genesis 1:1 sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Si Kristo ang nagbuhat. Kung imong basahon ang Living Bible, sumala sa Juan 1:1, 2 ug 3, nagingon, before anything else, Christ was kanina ang existed with God. Ang uban siya sa Ginoo, so wa pa mamugna ang tanang mamutang. Before anything else, Christ was existed with God. Uban na siya sa Diyos, o walay mga butang nga namugna nga dili pinaagi kaniya. Hinumdumihigala ang imong gipamatian, dili ginipulong sa tao, kundi pulong sa Dios. Mabuhay ka. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ini mga bayinan. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Anya ato sang gipasalamatan ang atong higalang nagpadangat nini nga pangutana. Salamat kaayo. Kani ato sa ning basahon ni ay atong mga nakita sa screen karon, atong mga viewers. Okay. Niya si Adrelim, anak ni Pastor Lauron sa may buntag ni Modong. Pa-shout out, Uncle. So, good morning diha. Dong Adrelim. Niya po si Lane Tixon Labitania. Salamat sa greetings, Kuya Libby and Kuya John. God bless us all. Niya, happy birthday po dahil ni Pastor Arnel Paalisbo, ang district pastor sa
Bantayan Island. So happy birthday Pastor. O hinaot pa ang Dios magpanalangin kanimo og sa tanang nag-birthday nining adlaw. Sayod mi nga daghang nag-birthday karon. So kamong tanan higala among gi greet og happy birthday og hinaot pa ang Dios magpanalangin kanyong tanan. Niapod si Jemuel Dikino Lalosis. Good morning kapaglaom. O niapod si Ina Guapa Buratso Otid. Hello Kuya John o Kuya Libby. Okay, good morning also Ina Guapa Buratso Otid. Okay, thank you kayo. O niya ato po ning tanaw ning pikas nga screen. Okay. Ato ning tanawon. Atong nakita dinhi si Ina Guapa Buratso Otid. Aniya si Solar Ihorango. At po nakita si Sir Tony Lin. Sir Tony Si Ninang Tony Monteroyo kanagod Tony Lin kay Arlene man ang iyang misis. Lambuho na sa daga pa. Pulos ni sila taga-esperanza man siguro. Pero nanganhin na lang, naana lang po sila namuyo. Ninong, kumusta mong tanan diha? God bless. Siya po ni chairman sa Elders Council, Brother John, si Sir Tony. Kino ni apod si Christine Bacos sa Likigan. Okay, mo ato tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi ato ning tanawon. Okay, ingon dinhi nga naalang ko'y gustong malaman na ba mo'y ikapamatuod anang inyong pagtulunan bahin anang tulo ka persona sa pagkadiyos kay sa amo amahan raman ang nag-inusarang Dios si Hesukristo tao raman og ang Holy Spirit di mana Dios sa amo na ang sa inyo unsa man. Okay, salamat kaayo no. Kaning polong ingon dinhi nga doon na ba kunutay ikapamatuod bahin anang tulo ka persona sa pagkadiyos. Higala ang pagtuo sinimo higala aduna ray usa ka Dios. Apan dunay tulo ka persona mga higala. Kaya ang Dios, that is power, pero dunay tulo ka persona magud sa usa ka sugangan, tulo ka kanto ang usa ka sugangan mga higala. So karon ato ning tan-awon kung duna batay ikapamatuod nining tulo ka persona sa pagkadiyos. Okay, ato ning basahon ang balaan nga kasulatan mahigala. Sa 1 John sa 5 verse 7 dinhi sa King James Version nato unahon pagbasa sa English na. Ang ato mabasa gyud dinhi nga for there are three that be recorded in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Adunay tulo, mga tod pa nisto nabasa, nga nag-record dito sa langit. Ang Amahan, ang Word, ang Pulong, o ang Balaan nga Espiritu. Kini silang tulo, usa. Muni nga, dunay tulo ka persona sa usa ka pagkadiyos. Dunay usa ka Dios pero naay tulo ka persona. Ang usa ka Dios unsam ni siya? Father, o niya sunod ang Pulong, o niya ikatulo ang Espiritu Santo. Ato ning tan-awon ang Pulong. Wa may question sa Amahan. Kay gatoo man sa siya nga Amahan Dios pero naginusara lang. Ay ang question diri sa kang Kristo og sa Espiritu Santo. O niya atong tanawon mga higala,
ang kining pulong tuluman nga nagpamatuod sa langit, nag-record sa langit. Ang Father, ang Word, o niya, ang Holy Spirit. Kini silang tulo sa atong nabasa, ingon din hinga usara. O niya, ari na to tan-awon pod sa Biblia nga Amplified Bible. Sa unang Juan gyapon, 1 John 5:7, ang atong mabasa mao ni 5:8. Ingon niya atong mabasa, there are three witnesses in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit. And these three are one. Manigis ko tanin ni. And these three are one. Dunay tulo nga mga saksi didto sa langit. Ang Amahan, ang Pulong, og ang Balaan nga Espiritu, og kini silang tulo usara. Ato ning sulbaron kining pulong kining pulong mga higala gisgutan ni kauban sa Amahan og sa Espiritu Santo. Atong tanawon ang kining pulong unsa man ni, kinsa man ni siya, o niya Dios masab ni. Wa man tay question sa Father. Kay ang Father, klaro mo gina nga Dios. Ari ta sa Son og sa Holy Spirit. Kay sa imo dili Dios ang Anak og ang Espiritu Santo. Ari na to basahon dinhi sa George Lamsa translation sa versikulo 1 sa 1:1. The Word was in the beginning, and that very Word was with God, and God was that Word. Muna yung pagkahisgot sa George Lamsa translation ni Gala. Ang pulong was in the beginning, diha na sinugdanan pa. Og ang pulong kauban sa Dios, and God was that Word. Og kanang ang Dios pulong. Karon atong tanang kinsam ni ang pulong. Kay mo ni kauban sa atong gibasa kaganiha. Mao ni usa sa tulo, Father, the Word, and the Holy Spirit, and these three are one. Atong tan-awon diri sa Living Bible. Kinsa ni ang pulong kay bisan sa King James atong mabasa, in the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was with God, and the Word was God. Kauban sa Dios o Dios ang pulong. Kinsa man na ang pulong nagisgutan sa uban nga version, sama sa King James version, sama sa George Lamsa translation, pulong ang gigamit. Pero ato sa Living Bible, kinsa na ang pulong? Kay ang pulong ra ba Dios gisgutan sa King James? Anita sa The Living Bible sa 1:1-2-3. Before anything else existed, there was Christ with God, o Christ na lagi kauban sa Dios. Si Kristo diha na kauban sa Dios. Sa version, ang pulong was with God. Diri Christ na wa na ibutag word. Gibutang na Christ with God. O niya sa King James, Word with was with God, kauban sa Dios. O niya ang magbasa sa niya ingon nga, He was always been alive and is himself God. Ang pulong di ay nga gisgutan sa unang Juan 5:7 sa The Living Bible sa Juan 1:1 ngadto sa 3, ang pulong mao si Kristo nga kauban sa Dios nga Amahan. O niya siya kanunay buhi og sa iyang kaugalingon siya Dios. Mao ni nas Biblia. Dios si Kristo. O niya giingon pagisunahan, gidugangan pa yun. He created everything. There is nothing exists that He didn't make. Ingon din itong nabasa, si Kristo maoy nagbuhat sa tanang butang.
Walay butang nga mitungha nga dili binuhat niya. Tanang butang mitungha ning kalibutana. Ang kalibutan, ang langit, tanang butang binuhat ni Kristo higala. Kanya ingon din nga way butang ning tungha nga dili binuhat ni Kristo. So gawas nga Dios si Kristo, unsa pagin siya? Creator pagin siya. O niari ka sa contemporary English version, katong nabasa nga pulong manghigala, mao ni pag mabasa po diri sa contemporary. In the beginning was the one who is called Word. The Word was with God. Batay ha? The Word was with God and was truly God. Klaro na sa sinugdanan mao ang pulong. O niya, the one who is called Word. Sunod, the Word was with God. Ang pulong kauban sa Dios, kani Father. And was truly God. O ang pulong truly God. Muni atong nabasa mahigala. O niya, gani ari ka sa New World Translation sa versikulo 1. Sa sinugdan mao ang pulong, og ang pulong uban sa Dios, og ang pulong usa ka Dios. Usa ka Dios, gisgutan. O niya, gingon sa The Living Bible sa versikulo 14, and Christ became a human being. Si Kristo higala, katong pulong, nahimong tao, and live her on earth. Mianhi siya bipuyo dinis kalibutan aron sa pagluwas natong makasasala. Mao ni giklaro higala. So ang sa inyo dili Dios si Kristo, pero ang samo among gituhuan ang gisulti sa Biblia. Dios si Kristo, kauban siyang amahan, og mituo mis gisulti sa Biblia nga gawas nga Dios si Kristo, siya pagyod magbubuhat og way butang mitungha sa universo nga dili binuhat ni Kristo. Mao na inaas Biblia. Ang nindot magod og unsay mabasa, may ato sa gupon, wa magi makuha na to. Sa ato pa matawag nung kag follower o believer sa Biblia. Kana kung gituhuan nimo kung unsay naas Biblia, pero ato ni supakon, magsusupak ko higala sa Biblia. Kung atong supakon ang gitudlo diya sa balaang kasulatan. So ato pa yung dugangan. Atong dugangan higala kung unsa pa'y gisulti dinis balaang kasulatan mahitungod kang Kristo. Arita kang San Pablo sa Roma 9:5. Nagingon ni atong mabasa matod pa niya na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Matinaw, klaro kaayong sabton higala nga nag-ingon si San Pablo nga natao si Kristo nga mao ang Dios. Lisod ba ng sabton? So ra kaayo oy. Kung magtutuo tas Biblia nga pulong sa Dios, di na to isalikway ang gisulti ni San Pablo nga Dios si Kristo. Wa mag-ingon si San Pablo nga natao si Kristo nga dili Dios. Ang konklusyon ni Pablo sa pagkatao ni Kristo, kada tao man gid siya. Nagpakatao man siya. Pero ingon siya, natao si Kristo nga mao ang Dios. Sa ato pa, sawa pa siya nagpakatao higala,
Diha na siyang daan. Dios na siya. Mo nang gisgutan ni Ginusos sa Juan 17:5, gaingon siya, namatod pa niya, nga, Amahan, pasidunggi ako. Katong Dios Amahan, pasidunggi ako ni anang kadungganan nga gihuptan ko uban gayud kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Diya na si Kristo lagi sa pa ang kalibutan. Kay gaingon gud siya gud mismo namulong ani. Ingon siya, Amahan, pasidunggi ako ni anang kadungganan nga akong gihuptan. So na siya kadungganan gihuptan uban gayud kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Uban gayud kanimo. Kauban gyud si Kristo siyang Amahan. Uban gayud kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Naas Biblia. So si Kristo nga Dios nga anak nagpakatao nganhi nining kalibutana aron mahimong manluluwas natong mga tao nga nahulog sa sala. So tinaaw kay higala ang atong nabasa nga si Kristo Dios. Matod pa nimo ang samo dili Dios si Kristo. Ang samo pod ang among gisunod ang naas Biblia. Wa magitay mabasa gos Biblia nga word for word nga nagsulti nga dili Dios si Kristo. Yang anong kana may atong sagupon nga niya may mabasa nga Dios si Kristo. Usay ra masumpaki sa atong pagtuob dahil natong dangop nga sayop na nga pagkahubad kanang Biblia. Sayop na gud. Kita ra gyud ang reaksyon nga sayop. Pulong nas Ginoo. Niya pa yato nga basa dugangan pag nato og prueba. Sa Tito 2 versikulo 13. Unsa may ato nga basa dinhi? Aton tan-awon ang sulat ni San Pablo ngadto sa kang Tito kay sa Roma 9:5 si San Pablo gyapon nagsuwat niya na ingon siya na tao si Kristo nga mao ang Dios. Pero ito sa suwat ni San Pablo ngadto kang Tito. Giunsa niya pag-address aton tan-awon. Tito 2 versikulo 13. Mao ni ato nga basa higala. Tito 2:13. Kinara. Nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Sa sulat ni Pablo ngadto kang Timoteo, ang ato kang Tito, nag-ingon si Pablo nga matod pa niya nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Kalaro na ba na nga atong dakong Dios og manluluwas. Giila ni Pablo sa iyang sulat kang Tito nga si Kristo higala Dios matuod nga Dios og manluluwas. Labihan ko daghan ding mabasa sa Biblia, no? Ari daw ta sa sulat ni San Pedro be. Si San Pedro nagtuo basad nga si Kristo Dios atong tan-awon ang record mga higala sa balaang kasulatan. Atong tan-awon og unsay gisuportar ni Pedro mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo og Dios bagid siya. Sa 2 Pedro 1:1-2 sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Mato pa sa mabasa dinhi. Ako si Simon Pedro nga alagad og apostol ni Hesukristo. Nangumusta ako kaninyo nga nagtuo kang Hesukristo nga atong Dios og manluluwas og tungod kay siya matarong ang iyang gihatag kaninyo nga kaayuhan tungod sa inyong pagtuo sama sab sa inyong gihatag kanamo.
hinaot nga madawat ninyo ang dugang pagayod nga grasya o kalinaw sa inyong padayon nga pag-ila sa Dios nga mao si Hesus nga atong Ginoo. Sa Dios nga mao si Hesus nga atong Ginoo. Klaro na sa Dios nga mao si Hesus atong Ginoo. Klaro na niya sa uno, Hesukristo nga atong Dios og manluwas. Si Pedro ay nagtuo pod nga si Kristo mga higala Dios og manluwas. Unya kita di ta mutuo. Kini ba silang mga tao nga nagsuwat ani dinhi sa Biblia. Matod pa ni San Pablo sa 2 Pedro sa 2 Timoteo 3:16, minanduan sila mando sa Espiritu Santo. Sa 2 Pedro 1:21, minanduan sila sa Holy Spirit, inspired by the Holy Spirit. Sila nanulti mahigala kung kinsa si Kristo na tao nga maong Dios, matuod nga Dios. Nga San Juan po nagsulti nga si Kristo truly God. O niya ato nabasa San Pedro ng Pedro, si Kristo Dios og manluluwas. So daghan kaayong mga bersikulos Biblia nga nagtug-an kung kinsa si Kristo. Karon aritas Father, Amahan, nga kauban ni Kristo nga gituhan sumahigala usa sa persona sa pagka-Dios ang Father. Unsa may iyang gisulti mahitungod kang Kristo? Atong tanaw na dinhi sa contemporary English version nato basahon. Hebrehanon 1:8. But God says, ang Father ni, about His Son, na may His Son sa ato pang Amahan. Unsa may gisulti sa Dios nga Amahan sa iyang anak, ingon sunahan, you are God and you will rule as king forever. Your royal power brings about justice. Tinaw kayo nga mismo ang Amahan nga maoy giila sa atong higala nga nag-inusarang Dios. Unsay gisulti? Nagsulti ang Amahan ngadto siyang anak nga matod pa niya, you are God. Oy, gipaila man sa Amahan nga Dios si Kristo. Kami sad miila kay ang Dios nimo higala nag-inusara, nagpailaman nga ang iyang anak Dios. Kanya kinsa man tang di mo tuo, kung ning tuo kas Dios nga nag-inusara nga imong giila, angay sad kang mutuo sa gisulti niya ngadto kang Kristo nga matod pa niya siyang anak. You are God. Ikaw Dios. Unya kita moingon tang you are not God sa ato pa ning supakta sa Dios nga atong gituhuan mga higala. Gipaila na niya munang atong dawaton kuno sa gisulti sa Biblia mahitungod kang Kristo kung kinsa si Ginosos. Karon nasabtan man pa na ikaduha ng persona, Father, personal pronoun man na kanang Father. O niya, kanang Son, maugyapon na siya, persona. Arita sa Holy Spirit mga higala, arita sa Espiritu Santo. Tanaw na to kung unsa ni ang Holy Spirit. Okay. Ato ning tanaw maning konsultuhan na to kung unsay gipadayag diha sa balaan nga kasulatan. Okay. Dinita magbasa higala sa nakasulat, no? Sa libro sa Juan Kapitulo 16, versikulo 13. Naghisgot kini mahitungod sa Espiritu Santo. Matod pa din niyo. However, sa 16:13, when He, the Holy Spirit of truth, has come, He will guide you to all the truth. For He will not speak of His own authority, but whatever He hears, He will speak. O, tiyan mo na, gamit niyo. He, the Spirit of truth, the Spirit of truth. He ang gigamit sa Holy Spirit higala. He ang gigamit ini. Imatod pa din nga, He will not speak of His own authority. Di pagdiri nga
wa ingon nga when he, the Spirit of truth, he ang gigamit yapon, has come, he will guide you. He will guide. Sab nang he. Gigamit na sa tao higala. Personal pronoun na. So nagpasabot nga persona ang Espiritu Santo. Niya Dios ba siya? Sa atong mabasa sa nakasulat sa libro sa buhat, mga higala, gibasa to ni Brother John kaganiha. Ang Holy Spirit or ang Espiritu Santo, Dios, mga higala, maunay gipailas Biblia. So inyo mga higala nga, si Adventist, wa masayo sa pag-ila sa usa ka Dios o niya adunay tulo ka persona. Kay maunay na as Biblia, Father, Son, and the Holy Spirit. Kay sa atong mabasa sa 1 John 5:7, for there are three that be recorded in heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit, and these three are one. So hinaot pa nga inyong nasabtan ang kamatuoran nga atong gi pangbasa o gipamatuo diya sa balaan na kasulatan. Okay, ato ning lantawon ni ay pipila ka mensahe. Ni si Dong Bob, no? Good morning diya Dong. O ginaot pa nga ang Dios sa magpanalangin nimo o sa uban natong makaigsunan nga nakig-uban karong buntaga. Okay, sa dili pahingpit tapuson ang atong tulumanon mahigala ni ang atong team song. Okay, magampot ha. Amahan na mo naskipasan sa mga langit. Salamat o Diyos, nining buntaga sa imong pagpakiguban o sa mga kamatuuran nga among napatalinghugan karon. Tuguti nga magpabilin ka pang buhisan panungdaman, magagiya ka namong tanan pangundiya kanimo, kini ang magisalig ang madawat sa Alam sa Kristo ng luwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maing balita o kaniyong tanan, among mga suki o mga pinalanggang tigpaminaw. Sa